kaning mga chismosa, nagpailala nga buring na jud kay na sila. Wa na laing gibuhat sa kinabuhi. Moong ang kinabuhi na sa uban mahipermi chika-chika. Pero grabe aning mga trabaho sa mga chismosa sa. Bisag way sweldo pero gahago jud taw na sila. Pahuway pud siguro mo sahay sa. Da ikay cure meg. Mao na giingon palit imo sis pagpalit. Dili lang kaayo na dibdibon ang mga chismosa. Mao na biya na ang business nila, bahalag di sila makakwarta. Sagdi na lang good. Maingan yatag mind your own business nila. Dili biya tanan chismosa mga dautan na jud kaayo. Gi-career lang jud na nila kay usahay boring pud biya kaayo. Shout out sa mga chismosa. What's up ninyo dira mga antino? Apil na pud mga angkol. Siyempre, may sila ray kamao. So kay ubay-ubay naman yun ang mga positive sa pagka-chismosa. Kaya sigutan na lang pud siguro nato sila. Boss ba chismisan ta nila? Chismisan pud nato sila. Naunsa. Ikaw unas tanan mga meg. Natural lagid ng chismis. Basta ang chismis tinuod lang. Dapat walay sagol baka. Ug ang istorya dili pun ankwaan. Naunsa nagpa-register ka sa pagka-mathematician? Bitaw kaning mga chismosa, nagpailala nga buring na jud kay na sila. Wa na laing gibuhat sa kinabuhi. Moong ang kinabuhi na sa uban mahipermi chika-chika. Oops, kani nga vlog wa ni personalan ha. Dili ni about namo, dili pud ni about ninyo. Wala lang para naalay makontent. Mao pud biya jud inyong gusto. Aminin, gimingaw na mo sa akong shoutout kay makarelate mo. Labi na pinabisdak nga lingwahe. Sus ampay biya kayo ninyo. Sa ako ring balikon kay daghan man jud nag-ask. Mao nang dili na kaayo ko maka-vlog og solo kay tungod jud lagi sa kupa. Nagsige na jud ko balik-balik ani ha. Dali kayong ma-detect sa YouTube. So if dili mo familiar anang kopa or children's online privacy protection rule, paki-search na lang po sa Google no. Ay na lang pud mo sig reklamo kung naay magsig apil-apil sa akong vlog. Syempre kay need ko guide sa akong parents or guardians. So if dili ninyo sila bet, next video na lang please. Ayaw stress inyong kaugalingon palihog lang. Sa mga gaingon day nga ako aning channel. No, this is my mama's channel. From the channel name, Tinchan, diba? Tinchan is my mother. Or aka, Miling, Christine, or Ma'am Shitin. Iyan akong gipa-solo vlog sa una. Ay syempre, daghan na kang nag-request. Pero sad to say, nagka-stricto na dyan si Uncle YouTube. Pero gibuhat, gihapon niya na mo karon. Just for you guys. So, paki-appreciate lang gid no? So, thank you for understanding. You may now take your seat and get 1/2 sheet of paper. Ikay gimingaw og klase sis? Sorry po day kaayo sa mga di kasabot og Bisaya B. Unsaon dili man Tagalog ang nasuwat nga script sa kong mama gabi eh. So kay iya man sayop, idi siya na po'y maghago og butag subtitle sa. Basta ako chill ra ko dire. Igo ra ko tig storya. Pero mga meg di ko chismosa ha. Very light lang. Charot. Joke ra ha. Pero grabe aning mga trabaho sa mga chismosa sa. Bisag way sweldo pero gahago jud taw na sila. Pahuway pud siguro mo sahay sa. Pero mga meg nabantayan lang jud nako ba. Naadyoy lain-lain klase sa mga chismosa sa. Naay chismosa nga gihimo rag paagi ang pang-chismis para intro sa pagpangutang. Mad sa atong kiatan nga silingan, gipalayas siyang inahan gabi kay nag-uyab-uyab na di ay merisi. Mao ba? Sis kabata pa man ato. Later. Mads, pautanga sa tagsagatos dirabi. Wajid mi pa ni hapon dun ba kay wa pa nagpadala akong bana. Da, mauna, giuna man ang pagka-chismosa. Nya na ako'y mga chismosa nga kunong high concern. Pero nakichismis ra di ay. Dahil unsay kontra nimo sa FB? Da, si Miling day gasuya-suya na sad. Ay da, pasagdain na oy, nasuya ra na nimo day. Layo ra man gud kayo siya nimo. Kanang unsa day inyong giawayan day? Later. Kahibaw baka nga si Miling ug si Jinel kay nag-away. Nagpulit hanay taon og post sa FB. Kaya ang giawayan tungod na sa suya-suya. Sus kapait. Mag-unay rag post parente raman unta. Mao baday, naunsa naman sila oy. Women kay balaw kaday.
Haha, yes, kabalo jud ko day. Kinangutan naman ko nila unsay lang giawayan. Reporter ka, girl. There's Virgonia. Ikaw ba yan? So naa po da chismosa nga suyaon. Actually, ing ani gyud ka sagaran. Day, unsa day cellphone anang ining day? Tulo biya nakabuk yung cellphone day. iPhone 8 Plus, iPhone X, o X Max. Hala, una, unsa naman taw na? Nagkahangol-hangol naman anang mga XX diha. Gitabang pa lang na niya sa mga nagkinahanglan. Day, kalma lang day. Iya pa biya ng gihaguan. Da, ikay cure Meg. Mao na giingon palit imo sis. Pagpalit. Pero naasay uban mo anak dayon nindot lagig cellphone. Hinatag ra sa di ay puros. Aw, it means gibless ra gihapon kay gihatagan. Ikaw naa kay mo hatag nimo. Kung ipadayon na nimo ng imo pagkasuyaon, bitaw akong balikon mga Meg. Ako gipaiguan ni pero for sure kitang tanan atuan na jud ning namatikdan. Pero again mga Meg, dili lang kaayo na dibdibon ang mga chismosa. Mao na biya taw na ang business nila bahalag di sila makakwarta. Sagdi na lang good. Maingan niya tag mind your own business nila. Dili biya tanan chismosa mga dautan na jud kaayo. Gi-career lang jud na nila kay usahay boring pud biya kaayo. So diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman. Undangin na jud taw na inyong pagka-chismosog chismosa. At manala lang taw na inyong pamilya. Hapit na mag 2021 palihog pag-usab na. Kay dili na mo asenso anang styla. Labi na ang karong panahon na nag-pandemic na't lahat. Dapat magbinutan ta. Be kind. Og unda nga ang pagka-chismosa. And I thank you. Shout out! Shout out Ate Maria E.G. Abendan Salinas. Nga ka-workmate na Ate Jonah Soronio. Hi ninyo dira mga ati. Subscribe po dahil sa Jonah and Kaiser vlog mga Meg. Ilang kong gi-surprise og cake sa ilang vlog. Sila ra pa dre bake. So thank you kaayo. Shout out po Ate Jolive Coco from Caloocan. Shout out Julius Mira from Claver, Surigao del Norte. Tata Mayor Mita, Noreen Bagasina, Johanna Rob, Versien, Flo Chinita Naval, Josephine Aringo, Nikki Campanya, Mika Fanshi from Bacoor, Cavite, Rudelin Badules, Jen Bisaya, and Paz Gonzalez from Tagum City. Thank you so much. Please like and subscribe. And Ining and Miling. Sus, kabata po. Sus, kabata po mo na to. Nawag pa na Ay, katawa. Mads pa o tanga sa tagsagatos di rabi. Ay, mga tawa. Ay, maya. Mad. Like it? Ay, katawa. Da similing din. Da similing. Da similing. Da similing din. Nagsuya-suya. Nagsuya-suya. Nusad si Miling. Da. Miling. Si Miling din. Nagsuya-suya lang. Da, si Miling day, gasuya-suya na sad. Ay da, pasuyain na uy. Sagda eh. Ay da, pasagdain na uy. Nasuya ra na ni mo day. Sige. Ay, katawa. Sige, naga. Maubaday. Naunsa na sila uy. Kusga. Kusga. Ay, huwag katawa. Hindi balik. Naunsa naman sila uy. Women kay balaw ka day. Kiyod tuno. Haha, kabalo jud ko kay inangutana man ko ninya unsa mong giyawaya. Para din ka. Yay! Masaya ka. Kalaga. Masaya din ay. Day, kalma lang day. Mapit na. Siyempre.